ato alang i-confirm ang nahatag nga pamahayag ni Attorney Ligutan nga Attorney Amando Ligutan usa sa House Private Prosecutor nga madawat lagi daw isip original nga ebidensya sa korte ang gi-photocopy nga dokumento. Can you further may mo ba nimo nga mas mapalapdan pa ni Attorney? Yes. Usa ni ka bagong rule na gipasa o gi-issue ng atong Supreme Court katong year 2025. Usa ni ka Supreme Court case na related atong pagpatay sa usa ka personality nga naadri sa Visayas na nagnay failure to ang gi-prove or ang proof ng nilahayang death kay usa ka photocopy ng death certificate. Kay kung atong tanawon ang kaning year 2025 bago pa ni ana ang 2007 nga Supreme Court decision nag-discuss na ang kaning mga photocopy kay dili siya ma-consider as original na kung unsa ang intended na content and also sa purpose sa iyahang pagpagulap, meaning sa maong dokumento. But because of this 2025 and since naatay bag-ong rules on evidence ang revised rules na 2019, so na-appeal na ron ang kaning konsepto nga ang photocopy or actually ang tawag sa maong dokumento duplicate. Ang duplicate is considered siya as original provided that walay question sa iyahang genuineness and authenticity, and at the same time ang admission niya kay makakos siya og unjust and prejudice sa usa ka kaso. Kung sayano nato nga tanawon makaingon pag dili siya accurate, but legally speaking accurate in a way that pwede gyud siyang i-treat kung when we say about presenting the document dito sa ato ang korte.